kasing-kasing, alang lamang kanimo. Walay laing man nag-iya, ikaw lang Hesukristo. Tungod kay kining kinabuhi, imong gasa. Busa ang iyan lamang nga pagasimbahon ka. At tibuo kong kasing-kasing, alang lamang kanimo. Walay laing man nag-iya, ikaw lang Hesukristo. Tungod kay kining kinabuhi, imong gasa. Busa ang iyan lamang nga pagasimbahon ka. Pagkamaayo mo, Jesus, pagkatahom ning gugma mo, way makalabaw. Sa tiunay kalipay ko, dalay kun ka, Jesus, igabayaw ang ngalan mo. Sa tibuo kong kasing-kasing, magapasalamaton ko. Bisan adunay panahon nga kumibiya, apan ang imong gugma, nagapabilin ka nako. Ang imong kahibulungan nga grasya, nagahatag og paglaom ka nako. Pagkamaayo mo, Jesus, pagkatahom ning gugma mo, way makalabaw. May kalipay ko, dalaygon ka, Jesus, igabayaw ang ngalan mo. Sa tibuo kong kasing-kasing, magapasalamaton ko. Ang Ginoo adunay grabe ka nindot nga plano sa matag usa sa atong kinabuhi. Na siya nindot nga plano para sa imuha. Aduna siya nindot nga plano para sa kuha. Na siya plano sa matag usa kanaton tanan. Ug ato makikita nga diin tinuod nga naay nindot nga plano ang Ginoo. Na siya plano sa matag usa ka kinabuhi. Ang nakaapan lang tungod kay dagan sa mga tawo wala nila nakita ang Dios. Tungod kay wala nila nakita ang Dios. So wala po nila nakita ang plano sa Ginoo. Ug sanglit mao man ni siya ang mga panghitabo, dagan sa mga tao tungod sa atong kaugalingong pagbuot, magbuot-buot kita og plano nga usahay ang mga plano nato sa kuhain na kung unsa ang plano sa Ginoo. Manang usahay daghan sa mga kinabuhi ang nahisalaag, daghan sa mga kinabuhi ang naglakaw sa dalan layo sa Dios. Dili man sa ingon nga mao ni siya katuyuan, mao ni siya gusto sa Ginoo. Ni ang gusto, ang plano sa Ginoo nga din ang tawo mo duol ug mosimba sa iyaha. Apan ang tao usahay gusto siya nga makita niya ang solusyon, sanglit nakita man niya ang problema, so iyang hatagag solusyon ang maong problema. So hatagan niya solusyon, matud pa nga din posible nga makahatag og kaayuhan sa maong problema or sa iyang kinabuhi. Ug mao nang usahay magbuot-buot kitag plano sa atong kinabuhi nga wala lamay lamdag gikan or sa plano sa Dios. Mao na nga diin hinaot sa matag usa sa atong kinabuhi ato makita nga diin sa matag usa sa ato nga naminaw karon, ako isulti nga diin ang Dios na ay plano sa matag usa sa atong kinabuhi. Ug mao na nga diin uban ni ako sa pagtuon sa mensahe sa Dios sa atong tapuson ang kani nga libro sa buhat. Ug naa nakita sa libro sa buhat kapitulo 27 o 28. Ang kani nga mensahe ato ani siyang atong paghisgutan kaning kasing-kasing nga mipitik sa plano sa Dios.
kasing-kasing nga bipitik sa plano sa Dios. Tungod kay daghan ang plano sa tao, daghan ang atong mga gusto, daghan tang mga tinguha, gusto ta nga magmalampuson ta, gusto ta magmalambuon ang negosyo, gusto ta nga mahuman sa pag-eskwela, gusto ta nga nindot haruhay ang kinabuhi. Pero ato makita diri nga diin naapoy plano ang Dios ni usahay tugutan sa Ginoo nga diin bati ang masinati sa atong kinabuhi, bati ang mga sitwasyon, bati ang mga panghitabo tungod kay mao nay plano sa Ginoo para motubo kita. So kaning ang atong tan-awon diri nga mensahe kani bang kasing-kasing sa tao nga mopitik sa plano sa Dios. Og mao na nga din ang Dios nga panalangin ng daan sa iyang mensahe og ato makita diri nga diin samtang magapadayon kita sa mga mensahe sa kapitulo 27 ug 28 atong masumpay ang istorya mahitungod kini siya sa kinabuhi ni Pablo nga din sa bersikulo 32 kinalasan nga bersikulo sa kapitulo 6 sa dili pa mo kapitulo 27 ang pulong sa Dios nagaingon unya si Agripa miingon kang Pisto kining tawhana si Pablo mahimuuntang buhian kung wala pa niya isangat ngadto sa emperador ang iyang kaso. So ato makita diri sa kapitulo 27 mao ning panahon nga diin milawig si Pablo paingon sa Roma ngadto sa ihang kanibang sa ihang kaso pasaka ngadto sa emperador. Og sa ilahang lawig kuyog ni Pablo ang pipila ka mga tinun-an or kuyog niya si Lucas o kuyog niya ang kaning uban pa nga mga piniriso. So ato makita diri nga diin na ay 276 kabuok ang nagsakay sa maong sakyanan sa maong barko padulong sa Roma. And then ato makita dili siya ingon nga grabe ka anindot nga biyahe na ay nakasugat sila og balud, nakasugat sila og unos. So dili ingon nga nindot ang ilang biyahe paingon didto. Apan taliwala nining tanan, ana abay plano ang Dios. Ug mao ni siya atong tan-awon ini nga mensahe kung taliwala sa kahimtang ni Pablo, bisan paghapit na siya mamatay, bisan pag nagsulti siya mahitungod sa pulong sa Ginoo, hapit siya patyas mga tao, gikulata siya sa mga tao, bunog kay siya sa mga tao, ni bisan gani naabot nga din nana siya kaso padulong na ngadto sa emperador, ngadto sa pinakataas nga hukmanan, nga diin posible nga diin mapatay gid si Pablo. So ato makita diri nga diin makaingon ta nga unsa may sayop ni Pablo. Nga si Pablo iyang gibuhat nagsultira sa mensahe sa Dios, nagbuhat og matarong okay man iyang gibuhat apan naay mga problema. So mao ni siya ang mga panghitabo medyo taas-taas kini siyang duha ka kapitulo. So ato ani siyang move on nga makuha na to ang kaning duha ka kapitulo sa mubo nga storya. Ug atong tan-awon unsa ang mensahe pagtulun-an nga ato makuha gikan niining mensahe. So ato nakita diri sa bersikulo 1 mao ni siya ang ato ang gitunga nato ang kani siyang atong mensahe ug katulo. Bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 6 sa kapitulo 27 mao ni siya nga malig-on nga kasing-kasing adunay plano ang Dios. Bersikulo 27 ngadto sa kapitulo 28 bersikulo 27. So ato makita diri kapitulo 27 bersikulo 27 ngadto sa kapitulo 28 bersikulo 27 mao ni siya ang maproblemahon nga kasing-kasing ayaw kawagtang og paglaom ana ang paglaom diha sa Dios. So naata ang malig-on nga kasing-kasing, maproblemahon nga kasing-kasing o mabalak-on nga kasing-kasing. Og pangtulo ato makita nga diin malampuson nga kasing-kasing sa kapitulo 28 hangtod sa kinalasan ng mga bersikulo og natay ikaupat og kinalasan mao nga diin masaligon nga kasing-kasing. Masaligon nga kasing-kasing diha sa kasing-kasing sa Dios. So ato makita diri sa bersikulo 1 ngadto sa bersikulo 26 mao ni siya ang panghitabo nga diin milawig na si Pablo paingon sa Roma. Sa bersikulo 13
dili ingon nga nindot ang ilahang biyahe, kun dili nakaagi sila og unos nga matud pa sa pagtuon nato niini nga pagtuon nako sa maong mensahe kani siya nga unos bagyo ni siya. So ako taga-isla ko, so makasinati ko unsa ka pait ang maglabigar, hilabi na ang kaning paglabigar nila na atlan pa jud nga gabii. So kung gabii walay suga, dag-om ngit-ngit kaayo, dagko kayo ang balod. So wala gi mabuhat sila. Walay mabuhat ang tao like sa amoa kung nakatunga-tunga sa laod. Kaming taga-isla nakatunga-tunga sa laod, ang among buhaton kung nag-ulan og maayo, siguro wa po ko kabalo unsa puy technique ning papa nako nga bisan ngit-ngit kaayo makatuod man gihapon siya unsaon pag-uli. Like mag-drive siya sa pambot. Nga kung atong tanawon bisang asa ka mulingi ngit-ngit man like nakakatunga-tunga sa dagat tapos nag-uwan, nagkilat-kilat, tapos nagbiyahe, tapos siguro by feeling siguro na siya unsa na siya pagbiyahe tungod kay wala may kumpas, wala tanan like si papa mag-drive ra sa pambot nga maabot mi sa among isla, makaingon mi nga bitaw naabot bitaw pod mi dire nga like ingon ana, tapos samot na gabiing dako, yaga uwan, kilat-kilat, dagko ang balod, unsa ka ang bation. So ato makita diri nga diin, grabe kabati ang ilang kasinatian. So nakasugat sila og unos, and then bersikulo 13 nag-ingon, unya mi sugod paghuros sa hinay ang habagat, ug ang mga tao nagdahom nga matuman nila ang ilang laraw, busa giisa nila ang angkla, og namaybay sila sa Krita. Ang pagpasabot aning pagpamaybay sa lipod sa hangin ug sa lipod sa dagko nga balod, para kay kung agtumgod sa tunga-tunga kaning walay isla o dili ka mamaybay, kaning mamaybay is kaning kilid sa maong lugar, or kaning mamaybay kaning murag duol na sa baybayon sa usa ka lugar para gagmay lang ang balod, dili kingon nga kung agto sa tunga-tunga sa laod grabe kayo siya kadagko. So sayon ra lunod do ng ilang sakyanan. So namaybay sila, abi nilag okay lang ang ilang biyahe. Apan wala madugay, mihuros gikan sa pulo ang usa ka kusog kaayong hangin nga gikan sa amihang sidlakan. Mihampak kini sa barko nga gisakyan nilang Pablo, sanglit dili naman namo masungsong ang hangin, nagpaanod na lamang kami. Ang ilahang gigamit sa una kaning barko nga ilang gisakyan nasa layag. So kung hangin tapos layag, di ka pwede nga musungsong pod sa maong hangin tungod kay ang nagtukmod sa maong barko hangin man pod. So nagpaanod na lang sila, ang purpose or ang tumong ani magpaanod para mura lang magpatimbang-timbang sa mga balod, tungod kay the more nga sukla nimo ang bawd, mas delikado na noon nga mas mahuwad ang barko. So sa kami mga taga-isla mo biyahe mi padung sa Cebu, so dagko kay na siya nga balod, and then gagmay kay mong pampbot. So mo baybay mi kung dagko kayong dagat, dagko kayo ang balod, panduha among buhaton kung di na jud makaya mo pasalipod jud mi og pahunongon sa namo ang kaning kusog kay nga hangin o dagko nga balod. So ingon ani ilang kasinatian, ilang gibuhat. So nagpauyon lamang sila. So bersikulo 17, gikarga nila kini, unya ang barko gihigtan nilag mga pisi ang aron malig-on. Tungod sa ilang kahadlok nga masangad sila sa kabalasan sa Sirtis, gihipos nila ang layag og nagpaanod na lang sila. Mipadayon pagkuso-kuso ang kusog nga unos, busa pagkasunod nga adlaw, gilabay nila sa dagat ang mga kargamento sa mga barko. Ang karga sa mga barko mo ang kaning mga palingki or ilahang mga gipampalit or kaning ilahang kalanunon, og naapod ang kaning gitawag na tog sa mga barko karon kaning lifeboat. So naapod sila karga didto. So uban pang mga kargamento gipang labay. Sulod sa daghang mga adlaw, wala na mo makita ang adlaw ug ang mga bituon, og mipadayon paghuros ang kusog nga hangin,
sa katapusan nawad-an kami paglaom nga maluwas pa. So pila ka adlaw, paanod na lang sa kaning hangin kung asa ihampak ang asang hampak sa hangin agtupod sila padulong, like wala na jud sila mabuhat. Ipanglabay mga kagamitan, paabot na lang sila nga siguro pipila sa ilaha, nagpaabot na lang nga basin mamatay na sila, or siguro mauna na silang una-una. Wala sila aton mabasa diri nga nawagtangan na sila paglaom nga maluwas pa sila. So wala na jud, like gabi, ngit-ngit, tapos kusog kayo nga balod, hangin pa jud, gutom, tapos sa katugnaw. So ato makita diri grabe nawagtangan sila paglaom. Grabe ilang kahimtang. Ato makita diri nga diin tapos sa pipila ka adlaw ang mga tawo walay kaon. Mitindog si Pablo og miingon, mga higala, kung namati pa lang unta kamo kanako og wala mulawig gikan sa Krita, dili unta kita mahiagom ni ining tanang kadaot o kapildihan. So naabot ang punto nga diin tunga-tunga sa dagkong balod o kusog nga hangin, ang mga tao sa katugnaw pa jud wala na sila gikaon. So nag-expect na lang sila nga basin mga matayon jud ta ani. Ingon si Pablo nga diin kun naminaw lang unta sila daw ning Pablo, dili unta sila maka sugat ingon ato nga klase nga panghitabo. Apan ato nakita diri nga bisan sa bati nga sitwasyon na iplano ang Dios. Apan karon naghangyo ako kaninyo nga dili mahadlok kay walay usa kaninyo nga mamatay, ang barko lamang ang mapildi. Nagingon diri kay kagabii ang Dios nga maoy na nag-iya kanako og maoy akong gisimba nagpadalag anghel nga miingon kanako, Pablo, ayaw ka hadlok, kinahanglan mo atubang ka sa emperador ug ang Dios sa iyang kaayo muluwas kaninyong tanan tungod kanimo. So ato nakita diri nga diin ang bati nga sitwasyon gigamit sa Dios, nga diin iyang gigamit si Pablo nga diin makita sa mga tao nga nawagtangag paglaom na bisan niini nga sitwasyon na agihapoy paglaom diha sa Dios. So gisulti ni Pablo nga diin ayaw mo kahadlok na apay paglaom, ingon ang Dios nga luwason mo niya. O atong buhaton diri maminaw ta kung unsay istorya, unsay sulti sa Dios. So kung ato makita diri kani nga sambingay o kanin siya nga tinuod ni siya nga panghitabo, tinuod ni siya nga panghitabo, pero pwede na to siya mahulagway maikumpara sa matag adlaw natong gipang buhat nga diin na may plano ang Dios ato. Ang ato lang buhaton mutuman ta kung unsa ang sulti sa Dios. Ato makita diri nga diin wala ngadto kutob ang istorya kundi naguba ang barko, nalunod sila, nanglangoy sila, padulong sila sa usa ka islang nganlag Malta. So ato makita diri nga diin naguba ang barko tungod sa kakusog sa hangin ug hampak sa balod. So naguba ang ilahang nga ulin. Ang ulin mao ni siya ang tumoy sa maong pambot or tumoy sa barko. So kakusog sa hampak sa balod, naguba kaning ulin, so masudlan na siya og dagat. Pero ato makita direk once nga maguba gani ang ulin tapos sige siya hampak sa balod, so magkadako ang guba sa maong pambot until nga nalunod gid sila og sa kadlaw ni ana ila nakita nga murag na ay isla na sa ka lugar. O pagkabuntag na ana ilang nakita nga dinaadyo isla og miadto sila didto og ilang ato makita diri sa kapitulo 28 unsa ang ilang mga kasinatian. So 28 sa nakalingkawas na kami sa kadaot og nakaabot na sa baybayon, nahibaluan namo nga ang pulo ginganlag Malta. Pulo or usa ka isla or gamay lang nga isla nga gipalibutan og dagat. Kani siya nga lugar naa ni siya sa west part sa Italy karon, kaning Malta nga isla. Naloy pag-ayo kanamo ang lumadidto og mao na nga ilang gi abi-abi. So ilang gi abi-abi si Pablo kuyog ang katong mga piniriso og katong mga tawo nga sakay sa maong barko ug ato nakita diri nga diin samtang sa versikulo 3 unya namunit si Pablo og mga
igsusugnod og sa iyang pagbutang niini sa kalayo, migula ang usa ka halas tungod sa kainit ug mibaliko sa iyang kamot. Bersikulo 4, ang mga lumad nakakita sa halas or sa bitin nga nagbitay sa kamot ni Pablo og nag-ing nanay, mamumuno tingali kining tawhana apan ang hustisya dili gayud mutugot nga mabuhi siya bisan kung nakalingkawas na siya sa dagat. So ato makita diri mamumuno or kaning nagdala siguro tunglo ning tawhana kay gipaak siya bitin, nakalingkawas siya sa dagat, nalunod, nakalingkawas, naluwas siya, pero basin na siya tunglo gikan sa Dios. Apan nato makita diri nga diin sa bersikulo 5, apan giwakli ni Pablo ang halas ngadto sa kalayo ug wala gayud siya maunsa, nagpaabot sila nga manghupong si Pablo o makalit pagkatumba og mamatay si Pablo. Apan tapos sa madugayng pagpaabot, nakita nila nga wala si Pablo maunsa, busa na usab ang ilang hunahuna ug miingon sila, usa siguro siya ka Dios. So miingon sila nga tunglo na gikan sa Ginoo na paakan kag bitin. Kini mga tawhanan nakakita, nagpaabot ni Pablo nga matumba, manghupong, manghubag yang naong or kamot, and then mamatay si Pablo. Apan sa dugay nilang pagpaabot, wala man naunsa. Ug mao to na usab ilang hunahuna, naingon nga basin si Pablo, Ginoo siya. So bersikulo 7, dili layo ni adtong dapita ang kayutaan ning Publio nga mao'y pangulo sa isla, giabi-abi niya kami didto sulod sa tulo ka adlaw. Ato makita diri ang mga pipila ka mga panghitabo. Si Pablo giayon niya ang kaning mga masakiton, giayon niya ang kaning pangulo sa maong dapit, iyang giayo ang kaning mga masakiton o gigamit sa Dios ang kato nga panghitabo nga diin kaning lugar, kaning islaha, kaning nga pulo nasultian ang mga tao sa mensahe sa Dios ug sila nakadawat sa maong nindot or maayo nga balita mahitungod kung kinsa ang Dios, nga ang Dios maoy makaluwas kanatong tanan. Apan nato makita diri nga diin sa bersikulo 30, sulod sa duha ka tuig, nagpuyo si Pablo didto sa usa ka dapit nga iyang giabangan o giabi-abi niya ang tanan nga moduaw kaniya. Gisangyaw niya ang gingharian sa Dios ug nagtudlo siya mahitungod sa Ginoong Hesukristo, gihimo niya kini sa dakong kaisog ug walay nakasanta kaniya. Ato nakita diri sa kapitulo 30 ug 31, nindot siya basahon nga diin okay ang kahimtang ni Pablo, murag naabot sila sa Roma, okay ang kaso, si Pablo naa siya giabangan nga balay, murag siya malampuson kayo ang tanan, malampuson nga kasing-kasing. Like okay kayo ang mga panghitabo. Mao ni siya ang katapusan nga bersikulo sa libro sa buhat nga gisangyaw niya ang gingharian sa Dios ug nagtudlo siya mahitungod sa Ginoong Hesukristo, gihimo niya kini sa dakong kaisog ug walay nakasanta kaniya. Mao ni siya kinalas nga bersikulo. Apan unsa man jud ang nahitabo kang Pablo human niini. Kadto nga kaso si Pablo base sa history, si Pablo human sa maong kaso nakita nga diin napawalang bisa or nahatagag solusyon ng kaso, natunaw ang maong kaso tungod kay wala sila igong ebidensya nga si Pablo mo'y naghatag og sinugdanan sa maong gubot. Wala sila makitang ebidensya, so mao to nga okay ang kaso. Nagingon diri nga din human sa kaso 4 ka tuig hantod sa 6 ka tuig, si Pablo padayon siya nagministeryo sa pulong sa Dios until naabot nga diin ang emperador mao si Nero. Na si Nero ang gusto niya pamatyon ang mga Hudiyo, pamatyon tanang mga Kristohanon, pamatyon mao nang daghan sa mga Kristohanon sa panahon ni Nero, daghan kayo ang mga nangamatay. And then usapod si Pablo nga napatay siya atong panahon na. Base sa history, si Pablo ang iyang gikamatyan, giputlan siya og liog. So ato makita diri nga diin unsa may problema like sa sitwasyon na to nga diin ang Dios naguban ni Pablo, daghang higayon nga si Pablo hapit na mamatay, tapos si Pablo nagtuman sa kabubuton sa Dios, tapos unsa man ni siyang panghitabo nga karon namatay man gihapon si Pablo.
Asa man ang Dios nga iyang gisulti? Asa man ang Dios nga manluwas sa iya? Asa man ang Dios sa panahon nga nag-anto siya? Asa man ang Dios sa panahon nga nagkinahanglan si Pablo niya? Ato ba makita? Siguro makaingon ta nga asa man ang Ginoo. Mao nang siguro ato makumpara sa pipila nato ka mga panghitabo sa una o di ba karon, asa man ang Dios sa panahon nga nag-antos ko. Abi ba nako pastor nga diin mo protekta ang Ginoo? Ngano man nga na ako'y kaila nga kanunay man ta siya mo simba, mo appeal siya Bible study or prayer meeting or na siya sa simbahan, kaila siya sa Dios. Ngano na may dautan na hitabo niya? Ngano nalugos man siya? Ngano napatay man tong katong kaila na ang Kristohanon man to? Asa man ang Ginoo? Like ingon ana klase nga mga pangutana. Sa kinabuhi ni Pablo ato makita nga bunog kay siya, gikulata siya, hapit siya mamatay, pero unsa may niguwa sa baaba ni Pablo? Mao ni siya nga una ang pagdaig sa Dios. Ningon si Pablo, mamatay man ako kumpara sa Dios, mo nay dako na kong kalipay. Ato makita diri nga diin, grabe ang kasing-kasing ni Pablo. So atong tan-awon ang unom ka pagtulunan nga makuha sa kasinatian ni Pablo. Una, ayaw kawagtang og paglaom. Kung naa kay isulti sa uban tapos dili sila maminaw, paabot lang og iampo sila. Panduha, kung maabot ang unos sa imong kinabuhi, ayaw dayon og hukom nga wala nay labot o wala nay paki o nipalayo na ang Ginoo. O wala manggoy Dios. Like kung nakay kasakit sa imong kinabuhi, karon nakay problema sa imong kinabuhi, karon mga unos sa kinabuhi, ayaw dig hukom nga diin wala ka giatiman sa Ginoo. Like gipasagdan ka sa Ginoo, nag-antos ka, nalipay ang Dios nga nag-antos ka, like dili ingon ana. Pantulo, barog nga malig-on, kupti ang saad sa Dios. O imong makita nga ang Dios motuman sa iya nga saad. Pangupat, i-rebuke or pantuna ang katong mga tao o imong mga kaigsuunan nga nakabuhat og sayop o naa sa sayop nga dalan para makahinumdum sila nga diin ang Dios maayo kayo silang kinabuhi. So i-rebuke sila, sultihi sila kinsa ang Dios. Panglima, kanunay natong hinumduman nga diin bisan bati ang sitwasyon, bisan bati ang resulta sa atong mga desisyon, anong kanunay hinumduman nga diha sa Dios pwede siyang magamit nga maayong pagtulunan. Pwede siya magamit nga na siya nindot nga makuha sa tagsa-tagsa nato kinabuhi. Mga na siya tumong, na siya rason nga no nahitabo siya. Ni bisan natay nagbuot-buot og desisyon, tapos wala ta ni konsultas Ginoo, nag-antos ta tungod sa atong desisyon, bisan pagbati na siya nga panghitabo, apan pwede na siya mahimo nga nindot diha sa Ginoo. Pangunom kinalasan nga pagtulunan. Bisan pag limitado lamang ang ato ang kusog, limitado lamang ang ato ang pagsulti ngadto sa uban, o bisan limitado lamang ang ato ang kapasidad, kumpara sa Ginoo, gamitan na siyang imong limitasyon ug imong makita nga diin mas gamiton ka sa Dios, mas gamiton ka sa Dios nga diin di mo makita nga naakay nga limitado ka niya ng butanga. Like kung dili ka kabalo mo sulti, tapos dili ka mo like ngano dili man ka mosulti sa mensahe sa Ginoo, like yungit manggod ko, like kung ato siyang tan-awon, makita man na sa tao nga bisan yungit ning tawhana nisulti siya sa mensahe sa Ginoo. Like nakita na to ang kasing-kasing ning tawhana. Buta siya. Iyang gigamit nga diin bisan buta siya. Pero iya gyapong nakita kung unsa ka maayo ang Dios. Like imagine na buta tapos nakita niya unsa ka maayo ang Dios. Like naa siya limitasyon, naa siya limitasyon sa iyang kinabuhi apan iyang nakita kung kinsa ang Dios. O gato ni siya magamit kung unsa man ang limitasyon nga naa sa atong kinabuhi, ato siya magamit nga diin atong mapakita sa mga tao nga bisan niini, bisan sa apan nga naa nato, walay apan ang pulong sa Dios. Dili makapugong ang atong mga limitasyon o kaning mga apan sa mensahe sa Dios ngadto sa mga tao. Ang tulo ka, mao ni siyang ang unom ka pagtulunan. Natay tulo ka naobserbahan sa bahin sa unos sa kahimtang
ni Pablo. Una, ang Dios mo ay nagkupot sa maong unos, siya mo ay nagkupot sa maong hangin, sa maong ulan. Like, gigamit ni sa Dios para magmalampuso ng iyahang nga plano. Like sa unos, dagan sa mga tao mga piniriso dito na wag tangag paglaom, apan nakita nila ang paglaom diha sa Dios. Sa nalunod sila apan naay isla, naabot sila sa isla, tapos ang plano sa Dios, ang masultihan dito sa pulong sa Dios ang mga tao nga naa sa isla. So ato makita na ay plano ang Dios. Panduha nga naobserbahan nato, diha sa unos, ato nakita nga diin si Pablo nahimo siya nga usa ka leader. Nahimo siya nga usa ka leader nga diin siya mo ay nangulo nga diin nagsulti sa mga tao unsa ilang buhaton og niana paagiha nahimo pud siya nga diin ang mga tao iyang gikabig nga mosalig kung kinsa ang iyang Dios nga diin kani mga tawhan mosimba pod kung kinsa ang Dios nga gisimba ni Pablo. Pangtulo nga atong naobserbahan, bisan si Pablo gipaak siya sa bitin, ang mga tao nga diin giluwas ni Pablo or kani mga tawhana nga nakakita kang Pablo nga gipaak siya bitin, nagpaabot nga si Pablo mamatay tungod kay gipaak siya bitin. Apan wala siya mamatay, ang mga tao na usab bilang una miingon nga basin si Pablo mao ang Dios. Apan kadto nga paagig bisan gipaak siya bitin, nahimo siyang dako kayong dalan nga diin mapakita ni Pablo ngadto sa mga tao nga dili siya ang tinuod nga Dios, kun dili naa siya Dios nga gialagaran nga katong mga tawhana nga mitanaw ni Pablo basin siya ang Dios, kani mga tawhana pud mosimba sa Dios nga gisimba ni Pablo. So ato makita bisan unsa nga uno sa atong kinabuhi, naa siya katuyuan, naa siya rason, naa siya tumong nga no gitugot sa Dios. Mao na nga diin kung wala ta nasayod kung unsa ang plano sa Ginoo wala ta nasayod kung unsay plano sa Dios sa matagusan nato nga kinabuhi, sa imong pamilya, sa imong desisyon, sa imong trabaho, sa bisan unsa sa atong kinabuhi. Kung wala ta nasayod kung unsa ang plano sa Ginoo sa atong kinabuhi, mao ni siya ang pangupat nga diin mosalig ta sa kasing-kasing sa Dios. Mosalig ta sa kasing-kasing sa Dios, pasabot niya na mosalig ta kung unsay plano sa Dios para kanato. So atong saligan unsa ang plano sa Dios para kanato. Dili tungod kay ang gusto lang nato mosalig ta sa plano nato nga nagplano ta nga duha ka tuig from now magmalampuson ka, makahuman ka na kay bagong balay, nagmalampuson like daghan kitag mga plano nga mao ni siya gusto nato makita. Apan ang pinakaanin nga kasing-kasing nga dili sa ingon nga dili kasing-kasing nga kaning mga problemahon, mabalak-on, like kasing-kasing kabalo mo salig sa plano sa Dios. Kabalo mo salig sa kasing-kasing sa Dios. Og mao na nga diin lima ka butang nga atong pagabuhaton. Una, sa tanang higayon, simbaha ang Dios. Sa tanang higayon, isulti ang mensahe sa Dios. Sa tanang higayon, pagampo, pag-iistorya sa Dios. Sa tanang higayon, protektahi ang reputasyon sa Dios. Like, kung ikaw sa katao, ayaw pag-una-una nga diin, like, karong panahon na ang naamgod sa tao nga diin dapat nindot kog reputasyon. Mo na nga usahay, okay lang, nga mobiya ta sa atong pagkakristohanon, okay lang nga tabon-tabunan na to atong pagkakristohanon para dili lang mahimo nga bati ang tanaw ubang tao nato. Like murag atong giprotektahan ang atong reputasyon. Ngano man kung ang mga tao makailan ni mga kristohanon ka, mabati ang ilang reputasyon, mabati ilang tagad. Mabati imong reputasyon, mabati ilang tagad sa imuha. Like protektahi ang reputasyon sa Ginoo. Bisan si Pablo ato nakita, bisan mamatay siya kumpara sa Dios, mao na iyang kalipay. Mao na ang iyang dako nga himaya nga madawa sa iyang kinabuhi. Panglima og kinalasan, ato makita diri nga diin pagmakugihon sa kanunay, magpabilin nga malig-on, nga diin atong barugan ang atong pagtuo, atong tapuson kani nga lawig, kani nga dagan, kani nga lumba sa kinabuhi ug atong kuptan ang ato nga pagtuo. Nga diin karong panahona nakailata kung kinsa ang Dios, mubarug ta diha sa Dios, magpabilin ta diha sa Dios, na bisan unsa man ang mahitabo sa atong kinabuhi, atong makita nga diin naagyapoy plano ang Dios na ining tanan. Taliwala sa kawadon, taliwala sa kasakit, taliwala ni ining mga bati nga panghitabo, adunay plano gihapon ang Dios ni ining tanan. Mao na mga kaigsuonan ko sa pagtuo na naminaw ni ining nga mensahe sama sa kinabuhi ni Pablo. Tinuod ato nakita nga diin up and down ang kinabuhi ni Pablo. O ato nakita nga din si Pablo namatay para sa Dios.
Pwede man mahimong haruhay ang kinabuhi ni Pablo, di ba? Ug mao nang ako ipaabot sa matag usa sa inyo nga kinabuhi. Unsa man ang mga butang nga naa nimo karon, nga tan-aw nimo mo'y nagbita di mo palayo sa Ginoo. Bahandi ba sa kalibutan? Kapikas ba sa kinabuhi? Kalingawan ba sa kalibutan? Unsa man kani mga butanga? Ayaw kalimot nga diin. Kung imo nakita ang tinuod nga kalipay sa mga butang sa kalibutan, ako ikasulti nga wala nimo na sinati ang tinuod nga kalipay. Ang tinuod nga kalipay ato masinati sa presensya sa Ginoo. Para na ako isip batanon nga pastor. Kung papilion ko kung mamatay ko para sa Ginoo o magkinabuhi sa kalibutan, na ako daghang kwarta, nindot nga balay, makalaag ko sa bisang asa nga dapit, makaagto ko sa uban nga nasod, tapos wala ko'y Dios. Mas pilion pa na akong magserbisyo ko sa Ginoo, bahalag nag-antos ko. Kay human ni ining kinabuhi nasayod ko na ako'y naay kasiguraduhan, naay haruhay, naay grabe ka anindot nga kinabuhi, nga giandam sa Dios para kanako. Una din para sa inyo ha. Wala nagmatter kung unsa ang imong edad karon. Batanon ka man, minyo ka man, tigulang ka man. Ayaw buhii ang imong pagtuo. Ayaw palayo sa Dios. Ayaw padani sa mga butang sa kalibutan. Ayaw padani, ayaw papildi sa imong garbo, ayaw papildi sa imong kalain, ayaw papildi sa imong kalagot nga mo palayo ta sa simbahan, mo palayo ta sa Dios. Like pabilin ta diha sa Ginoo. Pabilin ta diha sa Ginoo. Naiplano ang Dios. Balikon ko ang atong pangitaon karon ug atong iampo karon sa matag usa nga naa karon. Magampo kita nga natay kasing-kasing nga mopitik sa kasing-kasing sa Dios. Kasing-kasing nga mopitik sa plano sa Dios. Magampo kita. Ginoong Dios nining taknaa. Salamat Ginoo sa imong pagkamaayo. Salamat o Dios sa imong mensahe nga nagpahinumdum kanamo nga diin ikaw ang Dios nga naay plano sa matag usa. Ikaw ang Dios nga diin na ay grabe ka anindot nga plano nga diin imong gi andam na sa matag usa. Apan salamat o Dios sa pagpahinumdom sa mensahe nga diin tinuod man nga naa kay giandam nga nindot nga puloy-anan sa umaabot, nindot nga lugar sa umaabot. Human ni ining kinabuhi nagandam ka og langit para sa imong mga katawhan. Apan o Dios, nagaampo ako sa mga kaanakan nimo karon nga naminaw sa mong mensahe. Lord, samtang kaming naa sa kalibutan, sama kang Pablo, makasinati kami og mga biay-biay, mga pangdaot, mga kasakit, mga pag-anto sa kinabuhi. Apan akong pag-ampo o Dios, nga imong padayon Ginoo, lig-unon ang matag usa, lig-unon nimo ang ilang kasing-kasing, nga magpabilin kami taliwala ni ining tanan. Taliwala sa kawad-on, sa kasakit, sa kapaitan, sa mga problema. Bisan unsa man Ginoo, taliwala sa unos sa kinabuhi. Nagaampo ako Dios nga ikaw o Dios, padayon Ginoo, maghatag sa kainiton, sa kasing-kasing sa matag usa, kasing-kasing ang pitik sa imong mga plano, kasing-kasing ang mosalig sa imong kasing-kasing. Salamat o Dios nga diin sa tanang dalunggan nga namati karon. Unsa man ilang mga problema hatagig solusyon nga makita sa ilang kinabuhi nga ikaw ang Dios nga naa kanunay para sa ilaha. Salamat o Dios sa tanan. Salamat sa imong pagkamaayo. Salamat sa imong presensya ug salamat sa imong gugma. Salamat sa kapasayloan sa among mga sala. Ug salamat sa kasugarduhan sa kinabuhi. Salamat sa kaluwasan. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen. Og amen.